usa ka tao nga dili mo kaon. Dili mo inom, dili mo istorya, dili mo katawa, dili makadungog, dili makakita, tungod kay ang ilang gibutang usa ka skeleton sa tao. Naman sa may buot pasabot nganong doon na may skeleton diha gibutang sa ibabaw o diha sa tumoy sa ilang lamisa nga puno og pagkaon during sa ilang kumbira. Para pahinumduman kining mga tao nga nanambong sa kumbira, nabisan unsa pa man ang ilang kalipay nga gibati o hudyaka o unsa man ang ilahang kalami sa ilahang nga pag-celebrate sa ilahang kumbira nila o sa ilahang celebration, ang tanan adunay katapusan. Ang kalabira na naa silang katubangan, usa ka pahinumdum kanila nga mag-enjoy mo, paglipay mo, pero timan ang tanan adunay katapusan. Ang ginangatan aning tao nga naa diri sa inyong atubangan, dangatan ninyo pag-abot sa panahon. Si Salmista David sa makausan nag-ingon, "There is but a step between me and death." Dapat hinumduman ato na sa itong kagalingon na aduna lang yun usa ka lakang tali kaninyong duha. Usa ka lakang between diha kanimo o diha sa kamatayon. Dapat hunahunahon nimo nga hapit na kang mamatay. Nanuhan, tungod kay samtang maghunahuna ka, nahapit na ka mamatay, magkinabuhi ka, na ikahimaya sa Ginoo. Pero kung maghunahuna ka, nagdugay pa ka mamatay, mao ka nang hinungdan, anong dili pa ka mga lagad sa Ginoo. Kaya ang imong hunahuna, dugay pa man ka mamatay. Pero kanunay pahinumdum sa tulong sa Ginoo nga ang kamatayon, walay gipili. Bata ka man o tigulang, maayo ka maglawas, o aduna ka may balatian, mamatay ka. Musugod ka o sa dili, mamatay ka. Gustuhon man nimo, madawat man nimo ang kamatayon o dili madawat ang kamatayon, mamatay gayon ka. Sa wala nimo, damha nga panahon, muabot kanimo ang kamatayon. Si Rilan, sa iyahang pangidaron nga 30 anyos, wala siguro musantog siya unahuna nga mamatay siyang batanon pa. At the age of 30, hanggang pa nga, 30 katuig ka lang, nagpakabuhi ng kalibutanan. Pero kung namatay si Rina ng 30 ang iyang edad, dagang pang nangamatay, na mas bata pa sa iyahan. Ngadiin, siguro inaana ang unang-una. Nadugay pa sila mamatay. Pero namatay sila, nawala nila damha ang panahon. Huwag nila masayran kung kanusa sila mamatay. Pero niabot yun ang adlaw na sila mamatay. Mga na ang gingon ni David, Ginoo, pahibalua ako sa akong katapusan, sa akong sa gidugayon, sa akong kinabuhi. Anong inanak man ang prayer ni David? Sa wala makaila kay David, si David is gitawag niya sa Bible of a man after God's own heart. Suod niya sa Ginoo. O dili niya sa basta-basta nga ultimo nga tao. Hari niya siya. He is the second king of Israel. Pero mingon yun siya sa kagalingon, pahibalo ako, Ginoo, kung kanusa mo abot ang akong katapusan. Kaya ano man? Okay, nga sayri ako kanusa matapos ang akong kinabuhi. Kaya para makapangandam siya. Para dili siya mahilayo sa Ginoo. Nga ginapray na sa Ginoo, Lord, pahibalo ako kung kanusa ako mamatay. Aron tingali sa ako ang pagsabot, aron dili siya masaag sa kinabuhi. Aron dili siya mahilayo sa Ginoo. Aron dili siya muhimo og mga butang nga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo o sa plano sa Ginoo. Adunay duha ka simple nga kamatuoran that we need to lay to heart when we consider the step of death. Now, ang atong mensahe itawag kini ang realidad sa kamatayon, the reality of death. Now, death is a certain step. Ang kamatayon usa kasigurado nga lakang. Ako na ni siyang ginabalik-balik. Itang tanan mga matay. Kagalumukin sa lang dili mamatay. Katong maabtan inigbalik sa Ginoo. Moto ang dili mamatay. Either siya maapil sa rapture, inigtingog sa trompeta, or mahibilin siya tungod kay mahiapil siya sa dakong kasakit sa maabot ng mga panahon. Pero karon ng mga panahon na ayaw pagtuo na dili ka mamatay. Mamatay o mamatay kitang tanan, usa kini kasigurado nga lakang ang kamatayon. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon,
It is appointed unto man once to die, and after that, judgment. Hebrews 9:27 o Hebrewanon 9:27 nga nag-ingon, ang tao mamatay makausa o human unya niya na paghukom. Kitang tanan mga matay. Ikaw ug ako mga matay. Sila nga adunay balatian o walay balatian mga matay. Sila nga adunay pwesto, adunay gahom. Sila nga adunay kwarta mga matay. Sila nga walay kwarta. Sila nga maayong kahimtang o dili maayong kahimtang mga matay. Tungod kay kitang tanan mga matay. Ang Ecclesiastes 9:5 nagingon, ang mga buhi na sayod nga mga matay sila. Apan ang mga patay wala na'y mahibaluan bisan unsa. Wala na sila'y mapaabot nga ganti. Kalimtan na sila sa hingpit. Kung aton isabton, igsoon, ingon ang pulo sa Ginoo sa Ecclesiastes, ang mga buhi na sayod nga mga matay. Kitang tanan nahibalo kita nga mga matay kita. Pero ang subok nga malandungon, nahibalo ka nga mamatay ka. Pero wala kay gihimo nga lakang sa imong kinabuhi. Ingon nga preparation nimo, ining atubang nimo sa Ginoo. Hinumdumi kitang tanan mga atubang sa hukmanan. Mga tubang ta sa hukmanan sa Ginoo, manubag ta atubangan sa Ginoo. Hinumdumi ka dunay, na dunay duha ka destinasyon ng gihimo sa Ginoo, impyerno ug langit. Pero makasubo hunahunahon nga ang mga tao naghunahuna. Nga di kamatay sila sa langit silang tanan paingon, pero nahikalimot sila dunay impyerno nga gitagana ang Ginoo. Nahibalo ka nga mamatay ka, pero subo kayang imong kinabuhi. Daw wala nagpakita nga ikaw mamatay. Tanawa ang mga patay. Wala na sila'y mahibaluan bisan unsa. That's why kini atong gihimo karon. Kini ato ang vigil, kini ato ang pagpumalando sa pulong sa Ginoo, pagdaig diya sa Ginoo. Wala na nang masayran dirinan. Basahan gud ninyo. Wala na sila'y mapaabot nga ganti, kalimtan na sila sa hingpit. Wala na sila'y mahibaluan bisan unsa. Basta nagtuo mo nga, nagtanaw si Rinan sa tuaron. Kasi may nagtuwa na diri nagtanaw nakita pa na Rinan ang gihimo. Ang Hebrewanon 9:27 sa kunang gikaingon, ang tao mamatay makausa og human nga na paghukom. Napabasa diri kung aduna nay paghukom. Ug ingon ang Ecclesiastes, apan ang mga patay wala na sila mahibaluan bisan unsa. Wala na mahimo ang patay. That's why kung mga lagad kita sa Ginoo, karon na nga buhi pa ka, karon na nga ikaw aduna pa kay pahimahimo. Ayaw isalig ngadto sa uban ng mga tao ang imuhang kaluwasan. Kay daghan ang nagtudlo ni ana nga maluwas ka kung ampuan ka lang. Pero ang Biblia wa gatudlo ana. Kaya ang Biblia klaro nga nagtudlo siya sa Juan 1:12 sa tanan mituo midawat sila giatagan og katungod na mahimong mga anak sa Dios. Karon, kinsa ba ang makahimo sa pagtuo sa Ginoo? Kini bang buhi na nasayod na siya mamatay o kining patay nga wa siya masayran bisag unsa sa iyang kinabuhi sa iyang kamatayon? Kinsa ba ang makahimo pa pagtuo sa Ginoo, pagdawat sa Ginoo? Ingon nga iyang Ginoo nga luluwas ang buhi o ang patay. Pero daghan nagtuo, kabisan sila mamatay, maluwas sila kay dunay mga tao nga mag-ampo kanila. Usaon lang tuoy pamilya. Usaon lang tong gisalbet so gilugong wa masayri. Kinsa may moampo adto nila? Usaon lang tong daghang kaaway, nga wagi mo ampo kay daghang kaaway. Daghang nagdumot, daghang gusto mo patay sa yawo, nagtinguha sa kamatayon. Impyerno to kay wala mo ampo sa iya. Pero ang pulong sa Ginoo kun inyong basahon. Juan 1:12 sa tanan nga midawat bituo sila giatagan og katungod na mahimong mga anak sa Dios. Kinsay gitagaan og katungod na mahimong mga anak sa Dios katong midawat mituo sa Ginoo. O kinsa naman nga makahimo sa pagdawat ug pagtuo sa Ginoo? Ang patay ba? Dili. Kundi ang buhi ang makahimo sa pagtuo sa Ginoo. Ang Salmo 89:48 ingon ang pulong sa Ginoo, kinsa bang tawhana ang mabuhi ug dili makakita sa kamatayon? Kinsa ba'y makaluwas sa iyang kalag gikan sa gahom sa Siol? Tanawa. Kinsa ba daw makaluwas ingon ni King Solomon, ingon niya kinsa bang tawhana ang mabuhi ug dili makakita sa kamatayon? Kitang tanan makita nato ang kamatayon, makasinati to kamatayon. Ug ingon niya, kinsa ba'y makaluwas sa iyang kalag gikan sa gahom sa Siol? Ang kahulugan sa Siol nga pasabot riya sa kamatayon.
impyerno, kamatayon nga walay katapusan. Kinsa ba ang makaluwas sa iyang kalag? Gikan sa gahom sa kamatayon. Dili ka makaluwas sa imong kalag, igsoon. Bisag usaon imo paningkamot para makaadto ka sa langit kun dili ka moduol kay Jesus Christ. Wala kay mahimo, igsoon. Wala kay mahimo aron ikaw maluwas. Tungod kay walay lain pamagi aron ikaw makaangkol kinabuhing walay katapusan kun dili si Hesus Kristo lamang. Kanunay na ako ni ginabalik-balik. Not even your good works. Daghan nagtudlo na kung binuutan ka, maghimo kag maayo maluwas ka. Pero igsoon, lahi ang gitudlo sa Biblia. Si Jesus ang makaluwas nimo, dili ang imuhang pagpaningkamot ug maayo o buhat ug maayo may makaluwas sa imuha. Ingon ang Isaiah 66:4, wala ko masayop, ang atong mga maayong binuhatan, trapo lang ni atubangan sa Ginoo. Kung iskot trapo, doon na ba'y trapo nga limpyo, hugaw. So ang atong mga maayong binuhatan, hugaw na ni atubangan sa Ginoo. Kung hinumduman nato, dili ang ato ang mga maayong buhat ang hukman sa Ginoo, kundi dili ang ato ang pagkamakasasala. Kaya kung maluwas kay igsoon sa maayong binuhatan nimo, mahimong walay bili ang kamatayon ni Jesus. Dito sa cross, kapin 2,000 na katuig ang mga milabay. Kung maluwas dahil ka, pinagi sa imo ang mga maayong binuhatan. Not even your church, not even my church. Maingon ka nga, adto ta sa New Hope para maluwas ka. Igsuon, may impyerno ka. Kay church man ang imong gituuhan na makaluwas sa imuha. Kay kung ang church makaluwas pa igsuon, unta gingnan na lang ta sa Ginoo na pagpasakop mo anang New Hope Christian Church kay para makaangkon mo kinabuhing walay katapusan. Pero sa may ingon sa John 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod diha na gihatag niya ang iyang bugtong anak. Wala man sa mingon dito ang kay gihigugma nako ang kalibutan ug tungod diha na magpasakop mo sa New Hope Christian Church. Karon makabaton mo og kinabuhing walay katapusan. Pero ingon ni Jesus, o ingon ang Ginoo, kay gihigugma nako ang kalibutan ug tungod diha na akong gihatag ang akong bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. And even si Jesus Christ mingon siya mismo sa John 14:6, ako ang dalan ug ang kamatuoran, walay makaadto sa akong amahan kun dili pinaagi kanako. Doon na ba'y good works diha nga gisulti niya? Doon na ba'y iglesia nga gisulti diha? Pero daghan kanato nalimbungan sa nagkanalain ng mga pagtulunan. Igsoon, ingon pa ang Episo Kapitulo 2, versikulo 8, grabe nga pinaagi sa grasya tungod sa imong pagtuo, ikaw naluwas. Ug sa versikulo 10, ingon dito, dili pinaagi sa imong binuhatan, karon walay makapasigarbo niini, kay dili manig imong buhat. Abi ninyo, unsa man ang grace, libre, walay bayad. Kung mupasakay ko og tao nga libre, ingon ko nga, atay for example, madto sa kining Panabo. Nya naagyan ako siya, mayon ko sa iya, for example, sa Panidria. Si Kuya Carding, mayon ko kay Kuya Carding nga, ato ka Panabo. Ay sa matong Panabo pastor. Sakay, kay matong Panabo. Mayon si Kuya Carding nga, di lang, kay wala ko pamasahin, o bakta sa siguro ko. Kung wala, bayan, libre ni. Ato takas Panabo, kay paingon ko sa Panabo ya. Pag-abot sa Panabo, mayon si Kuya Carding, natin si gamay na 20 pesos. Ingon sa pastor, kanang pangdugang sa imong gasolina, 20 pesos. Karon, bisan ingon ko sa iya nga libre, ug dawaton ako na yung 20 pesos. Matawag pa ba siya og libre? Di na si libre. Any amount na imuhang gidungag diha sa gitawag nimo nga libre, dili na siya mahimong libre. Bisan pag muhatag lang siya og 5 pesos, dili mahimong libre tungod kay nihatag siya 5 pesos lang. Inaana pod ang atuang kaluwasan. Kung dungagan nimo si Jesus Christ para maangkon nimo ang kaluwasan, dili na siya grasya. Dili na siya matawag nga grasya. Kay nga nung gipun-an man nimo, dili ba diay igo si Jesus Christ na makaluwas sa imuha? Kinahanglan pa ba diay nimo ni mga butanga para maluwas ka? Ang good works igsoon kano sa siya makita sa tao. Makita siya sa imong kinabuhi human ka mituo kay Jesus Christ. Pero kung moingon ka nga magtuo kay Jesus, unya maghimo og maayo para ko maluwas. Pagtuo pa lang kay Jesus, luwas na ka. Ang good works resulta sa imong pagtuo kay Jesus. Dili kay kinahanglan imong mutuo kay Jesus Christ nga maningkamot nga manarbaho ug magpakita og pagkamaayong tao para maluwas ka.
Kaysa ako nang gikaingon, ini nga libre ug dungagan sa gamay, dili na siya mahimong libre. Dili na mahimong grasya si Jesus Christ kung dungagan nimo ang iyahang gibuhat dito sa cross. Kay kung gusto man lang dahil nimo punan ang gibuhat ni Jesus Christ dito sa cross, nagpalansang na lang makag-apil. Ang kamatayon, dili gayud malikayan. Igsoon, dili ka makalikay sa kamatayon. Bisa pag-unsa ang imong himuon, dili ka makalikay sa kamatayon. Ang hospital, ang doktor, ang tambal, pwede siya na makaprulong sa imuhang kinabuhi pero dili makapugong aron dili ka mamatay. Ang kamatayon, dili ug dili gayud malikayan. Tungod kay walay bisan kinsa kanato ang makapugong sa kamatayon gawas lang sa Ginoo. Kung ang Ginoo moingon siya nga dungagan ang imong kinabuhi pila ka tuig, pwede kang mabuhi og pila ka tuig. Pero kung moabot ang kamatayon, manuktok na diha kanimo ug moingon nga karon ang kataman, ug wala na pwede makakansil niya na dili ka makabalibad sa kamatayon, musubot ka o sa dili. Dili ka pwede moingon sa kamatayon nga kamatayon, Mr. Kamatayon, pwede ba nga suduay na lang kay para mapahimos na nako ang akong mga kabtangan. Dili ka pwede moingon sa kamatayon na kamatayon, sunod na lang tuig kay gamay pa nga akong mga bata. Gusto pa na ako makita sila nga magdako. Pwede ba ko nimo tagaan og pila ka makatuigan, Ginoo? Dili ka makaingon niana, dili ka makahangyo sa kamatayon kung muabot kanimo ang kamatayon, muabot kanimo ang kamatayon. Siguro si Rina to panahon niya nasakit siya kay para sa inyong kasayuran, naa naman niya sa sakit daan, gidadala lang niya. Siguro deep inside sa iyong naghunang-hunang po siya, siguro mingon siya, siguro nag-ingon siya sa Ginoo nga Lord, kanang ayaw ako Ginoo, kay para mataas-taas pa ako kinabuhi. Oh. Matag sa kanato, posible na ato ang handom. Gani kung mag-birthday taon sa ingon nato. Nunta mo taas pa ang imong kinabuhi. Igo lang ta sa paghandom, igo lang ta sa paghatag og mga paghangyo, paghimog mga paghangyo nga mo taas atong kinabuhi, pero ang ulahi nga mo desisyon niya ang Ginoo. Kung diha ka kataman, diha ka kataman. Gawas lang ko ng Ginoo, maingon siya nga extend nako ang imong kinabuhi. It is a destiny that nobody but God can cancel or change. Ang kamatayon, dili sa aksidente. Ako kay nagana ako na tuan ng mga funeral service. Even sa mga laing pundok na invite ko na magpagwali sa ilaha. Mga gida, isa sa mga nadunggan ako nga, kanang nasayangan sila kay bata pang namatay. Bata pa man na siya, namatay naman na siya. Daghan pa unta na sa kandom sa kinabuhi, namatay naman na siya. Igsuon ang kamatayon, dili aksidente. Dili put pasabot nga namatay na wala na plano o dili kabubuton sa Ginoo. Ang tanan nga may tabo sa tao, kabubuton sa Ginoo. Daghang tagbaybaluan ang mga balita na disgrasya lang sa bike, natumbaw niya namatay. Pero naatay na ibaluan nga gidunggam na 20 ka dinunggaman buhi pa. Tapos mingon ka nga dili Ginoo ang nagbuot anak. Kung buhion ka sa Ginoo, bisang pagdunggabon ka og ka-20, sama itong mga ubang nasa balita, na nabuhi, bisang 20, na dinunggaban, plano sa Ginoo, nga dili pa siya mamatay. Katong natumbahan og silhig, natumbahag silhig, na-slide niya sa CR, naparok ang ulo, namatay diretso, nahaibol sa bike, namatay diretso, plano sa Ginoo, gyapon, yan kagid sa tama. Katong 20 dinunggaban, di ko to sapat yun sa Ginoo, motong, nabugibuhi pa siya bisag 20 na ka dinunggaban. Dili aksidente ang kamatayon. It is an appointment. Unsa ang kamatayon? Appointment. Isa na yung mga nagapahigayon diri mga appointments. Isa hilig diri mga negosyante, pastor tater, negosyante. Naman din sa mga appointments na siguro mga katagpo niya dito sa downtown kay magpa-deliver, ano ba? Kung na-emergency si Pastor Tater, mingon sa nga, manawag siya, sayang buyer niya, mingon sa nga, sir, kanang, sa ilo ako, sir, pwede, i-cancel sa ako ang delivery na, sir, emergency kayo, sir, ako ang, nani, naitabo. Pwede siyang i-cancel na. Muadto ka sa doktor, ang imong appointment, karong ugma, tapos pagka, karong gabi na naitabo sa imo, taas kayo mo kalintura, o ka, dili ka kaadto sa hospital, sa doktor, nimo, kaya kasi mong doktor, dok, kaya di man makaya sa kong lawas, pwede ba nga dili sa kong anhadra sa imo ha? Pwede kayo, ngayon ang doktor pwede ra. Ugma na lang ka bumanhig.
Ato kasi mga abogado, kaya na kay appointment dito, kaya na kay file na case dito, or na kay appointment sa iya, baingon ka nga, emergency kayo. Attorney ka na ako yung priority ba? Emergency kayo. Pwede na siya i-cancel mo yun, nasunod si Mana na lang, tawag kita. Pero ang kamatayon, di mo pwede i-cancela. Kinira ang klase nga appointment, nag-dili, nakansila. Ang tanan nga appointments nato diri sa kalibutan, pwede nato i-cancela. Pero kini nga appointment, pag abot sa appointment, di mo, mamatay gid ka. Ayaw pagsalig na maayo pa kong lawas. Kaya kung appointment na nimo, mamatay ka. Pwede makamamatay na bisag maayo ng lawas. Si Rina, pwede nga makaingon ta namatay gyud siya sa sakit, kay masakiton man siya. Pero yung pagsalig nga, wala man ko'y sakit na pala kay Rina niya, wala man ko'y high blood, wala man ko'y diabetes. Niya, di man po wala po ko'y cancer, wala po ko'y kining sakit sa kasing-kasing, dugay, pa siguro kung mamatay, ayaw pagsalig suon. Kaya kung mayroon ang Ginoo nga kuhaon kaniya, bisag nagbaktas pa ka dasgalan, kalitan na kagbanggaan, patay na. Natulog ka, o di ka kamata. Yamingon ang uban, nag-iurong na siya, mga kamata. Namatay sa urong, dili namatay sa sakit. Pwede kang mamatay. Ano ngayon pagsalig? It is an appointment. Ingon pa ang Romans 3:23, for the wages of sin is death. Kaya ang bayad sa pagpakasala, kamatayon. Duha lang kaklase ang kamatayon. Kamatayon, physical, and kamatayon, spiritual. Kining duha. Isa niini, dili ka makaikyas ini. Pero kining ikaduha, pwede ka makaikyas sa igsoon. Ang isa, walay makaikyas ini. Kaya kitang tanan, mga matay man. Kamatayon sa ato ang lawas. Pero kining ikaduha, pwede ka makaikyas ini. Kamatayon sa imong kalag. Unsa ni nga kamatayon? Ingon ang pulo si Ginoo sa Gipadayag 20:15 ang tanang kansangalan walang may sulat sa libro sa kinabuhi tambok sa linaw ang kalayo. Nga mao ang ikaduhang kamatayon. Dili ka kining nga kamatayon nga unang kamatayon dili ka makaikyas sa igsoon, pero kining duha pwede ka makaikyas sa ini. Pwede ka dili mamatay sa ikaduha nga higayon. Kung ikaw mutuo kang Hesukristo diha sa imong kinabuhi. Ang Roma 6:23, ang bayad sa pagpakasala kamatayon apan ang dasa mao si Hesukristo. Apan ang dasa sa kinabuhi mao si Hesukristo. Gusto ka makaikyas sa ikaduhang kamatayon? Si Jesus Christ ang makatabang nimo. Si Jesus Christ ang imong gikinahanglan. Mga matay tang tanan pero wala ta masayo digsoon. Kung unsay atong kamatyan, kisay nasayo diri ah. Na kung abot kanimo ang kamatayon, baluan na nimo unsay imong kamatyan. Walay nasayod nato. Walay nasayod nato diri kun kanus abot ta mamatay. Kisay nasayod diri nga kanus siya mamatay. Hapit na ba? Doon na ba? O wala po'y bisan usa nga nasayod ka nato. Kung diin ta mga tay, sa balay ba? O sa hospital ba? O sa dalan ba? O sa sakyanan ba? Kanang tulo, wala gitay nakasayuran unsay may tabo kanato sa maabot na panahon. Ang ibaluan lang nato, mga matay ng tanan. Ang naitabo kay Rinan, ang iyang sitwasyon, ang iyang nahimutangan, ang iyang kahimtang, inaana po ng atong kahimtang puhon. Ugma damlag. Kung si Rinan gibutangan ng gamay nga kahon, naigo lang siya nga makahigda. Tinabilan og mga tabla, utangan og salamin, kasuluban og mga nindot ta sanina. Si Rinan tumuwi pa na wa man kasulob og kuan. Kining barong Tagalog. Inaana po nato padulngan puhon. Maghigda tadra, alirungan og tao, hilakan og kapamilya, tambungan og mga higala og mga kapamilya, kahigalaan o mga kasilinganan o mga kaparyantihan. Unya ihatod sa lugnanan. Inaana ato dangatan. Kay moabot man kanato ang kamatayon. Pero ang pangutana, ready na ba ka matubang sa imong kamatayon? Death is impartial. Ang kamatayon walay gidapigan. Ang kamatayon igsoon walay gidapigan. Madato ka man o makabos, inila ka man o dili inila, graduhan ka man o walay grado, professional ka man o dili professional, mamatay o mamatay ka. Walay gitapigan ang kamatayon. Itang tanan, mga matay. Ang Job 3:19 ingon niya, the small and great are there. Ang mga gagmay o ang mga dagko tuwa di tuwa sa kamatayon. Ingon po si Solomon. Saan naman to? Solomon 49 versikulo 10, nakita nato nga bisan pa ang mga maalam mamatay. Ingon ba ng mga buwang-buwang o ang mga
ibilin nila ang ilang pahandi ngadto sa uban. Mga matay tangtalan. Walay gipili ang kamatayon. Walay gidapigan ang kamatayon. Maalamon, o buwang-buwang umangmang. Huwag ingon pa kang kinsa ibilin niya ang iyang bahandi. Gisulti rin siya ni Jesus Christ sa diha nga. Nagistorya siya sa usa ka sambingay may tungod sa usa ka dato. Nga may usa ka dato naglantaw sa iyang mga vineyards. Mingon siya, pagkadaghan sa akong vineyards, kadaghan sa akong mga abot, ug wala na ko'y igong nga kabutangan ini. So nga akong buhaton, bubaon na ko akong kamalig ug paghimo kog mas dako para adunay igong nga kabutangan sa akong mga kabtangan o sa akong abot. O kung niya moingon ko sa akong kagulingon, hala paglipay, pagkaon, buhataw, tanan gusto nimo. Pero, moingon ang Ginoo kaniya, "Hoy, buhang-buhang, kukuhaon na ko ang imong kinabuhi, karong gabi na kang kinsa nimo ibilin ang imong mga kabtangan." Usahay diha ta na sayo. Wala may problema madato, maadunahan. Baka batong kagdagan sa kinan, dagang balay, dagang mga negosyo, wala may problema. Ano sa buabot ang problema, iksuhan? Walang imong panahon sa imuhang pagpakabuhi ng kalibutan, puro na lang pagpadato, pagtigo mo mga bahandi nga biyaan lang nimo sa umabot ng mga panahon. Walay problema. Walay problema padato ka, kung tagaan imo panahon ang Ginoo sa imong kinabuhi. Iksuhan ang pulong sa Ginoo nagingon. Hubo ka nga gipakatao, mamatay ka nga hubo. Hinimo kagikan sa yuta, bumalik ka sa yuta. Kisay gipakatao dali nga adunay dala nga isa ka kwintas nga kantidad og 10,000 o 20,000 o 50,000. Wala. Bisan poron, bisan og sanina, wala kay nadala nga gihimog sa diriya. Ini kamatay nimo, kamatay na to tanan. Walay madala bisan usa. Bisan isa na lang ka singsing nga iya sa kanabitong bubot. Ha? Di ba na may singsing ng bubot? Bisan kanano lang nga singsing, di mo na madala. Ini kamatay nimo. Ingon, unsa ingon ni Jesus Christ sa tawana? Huy, buang-buang, kung kuhaon ako ang imong kinabuhi karong gabi una kang kinsa nimo na ibilin. Nya kanay mong gihaguan, pila ka katuig diri magpakabuhi ni kalibutan na. For example, 70 katuig mabuhi ka ni kalibutan na. Ikambyo lang nimo ng kinabuhi na. Kung dito ka sa impyerno mupuyo, sa walay katapusan na kinabuhi o kamatayon, walay ending dito na maglangoy-langoy ka dito sa kalayo, magantos ka sa kainin sa kalayo. Nya ikambyo lang nimo na sa 70 nimo katuig na pagpuyo ni kalibutan na. Nabiyaan lang man nimo tanan. Sa ako nang kaingon kitang tanan dumudoong mahalang yaw. Kanang langyaw nga bibisita sa imong balay, paryente ba na nimo, higala ba na nimo? Dili nang puyo sa imong balay, muling na kinana si kaugalingong balay. Mukhaon tingali na sa imong balay, pwede siguro maligo na sa imong balay, pwede siguro matulog na sa imong balay sa kagabi, 2 kagabi, o 3 kagabi. Pero muli na siyang balay, kay doon na siya kaugalingong balay. Kita diri sa kalibutan, langyaw sa musubot ka o sa dili biyangan di mo ni kalibutan na. Mga langyaw tayo ng kalibutan na. Mupuyo ka diri, napulo ka tuig, 20 ka tuig, 40 ka tuig, 60 ka tuig, 90 ka tuig, o 100 ka tuig, biyahan gapon ni mga kalibutan. Biyahan ni mo ang kalibutan. Simot, mito sila, pinaidan. 969 years siya, una namatay. 969 ang iyang edad, una siya namatay. Pero namatay gapon. Hapit na sa kalibo ang iyang edad na nagpuyo ni kalibutan na, pero namatay gapon. Si Adan nga nagpuyo sa kalibutan o 930 katuig, namatay gyapon. Kita, ingon ang pulong sa Ginoo. Ang kinabuhi natin ingon ni David, 70 lang katuig. Kung mulampas na maabot ka 80, grasya nga kinabuhi. Kung maabot ka 90 mong edad, grasya nga kinabuhi. Maabot 100 mong edad, grasya nga kinabuhi. Pero mamatay gyapon ka. Nakalabaw ay imuhang tagaanog pagtagad sa tibuok nimong panahon sa imong kinabuhi ning kalibutan na. Mas maayo pa ang Forest Lake, mas maayo pa ang St. Peter, gandaman pa nimo. Gandaman pa imong lawas na yang imong pagabiyaan. Gandaman imong nindot na lungon. Gandaman imong nindot na kanang tigumanan kay aircon. Nindot na lugnanan kay patag, dili pagnot, na itigatiman. Pero huwag yun nimo pangandami ang imong kalag. Mao ni pinakasubong ang kamatuoran sa tao. Kabalo ka nga mamatay ka. Pero wala ka nagapakabana, isuwan sa imong kinabuhi. Katapusan, kamatayon, usa ka kalmado nga laka. Abi ni Maigsoon, kanina, ang kamatayon murag makahadlo. Pero kini nga kamatayon, pwede kini mahimong dili kahadlokan. Usa ka kalmado nga lakang ang kamatayon. Ano man? Anong kalmado man sa kalakang? Now we are not given a choice about whether to meet death or even when to meet death
only how to meet death. Wala ka gitagaan o pagpili. Kung atubangon ba nato ang kamatayon? Kano sa ba nato atubangon ang kamatayon? Kung dili, unsaon nato pag-atubang ang kamatayon. Atubangon ba nimo ang kamatayon nga puno sa paglunang sa pagpakasala? O atubangon nimo ang kamatayon nga kanang proud ka? Kung si Pablo ay mong pangutanon, dili sa mahadlok sa kamatayon. Ano naman? Samtang gisulat niya ang Pilipos, o ang tanan, halos tanan na mga libro sa epistles. Gisulat niya nga sinakit sa binilanggo dito sa Roma, ginapos sa mga gwardya, kinulungan ng mga liko ng mga bakal na bilangguan diya sa Roma. Pero nagsulat siya og sulat ipadala niya dito sa Pilipos. Ingon nga pagdasig sa mga Kristohanon dito sa iglesia sa Pilipos. O sa ingon niya, Pilipos 1:21, kay alang kanakon pag kinabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay mao ang pagkadaog. Ano man, sa buhay pa si Pablo, wala sa kabati nga daw madaogon sa siyang kinabuhi. Pero kung mamatay man siya, makaingon siya sa kaugalingon na ang akong kamatayon mo'y akong kadaugan. Mao niyang usa ka kalmado nga lakang. Ug mahimo lamang kalmado ang pagatubang nimo sa kamatayon kung kahibalo ka, kung asa ka paingon. Sagad nga mahadlok sa kamatayon, mga tao walay Dios ang kinabuhi. Mga tao nga wala gyud nagatagan sa Ginoo sa kinabuhi, wala nagapakabana. Kung dili, giusikan ang kinabuhi, giusikan ang panahon, diri sa kalibutan, nabiyaan lang man, madugay o sa madali. Ang Salmo 23, unsay gingon, ikaw, Ginoo, mao nga ako magbalantay, ug dili ako makabsan sa tanang kong gikinahanglan. Daw karnero ako nga gipapahulay mo diha sa kasabsabanan, nga abunda sa lunhaw mga sagbot, o gigiyahan ngadto sa tinaw nga tubig, gilikod mo ako, gitultulan mo ako sa hustong dalan aron ikaw mapasidunggan. Bisan pa paglakaw ako sa kapatagan, lalabihan kang ngit-ngit, dili ako mahadlok tungod kay kauban ikaw. Ang imong pagpanilipod o paggiya, nagpalikon ka nako. Yan daman mo ako o kumbira samtang nagatan-aw nga akong mga kaaway. Ginihugan mo og lanang akong ulo, ingon nga imong pinasidunggang bisita o gipatuyangan mo ako sa ilimnon. Nakasiguro gayon ako nga ang imong kaayo bugba ka nako, magapadayon sa tibuok kong kinabuhi. O pupuyo ako sa imong balay, Ginoo, hangtod sa kahangturan. Si David nagingon niya na. Kabalo ba mo na ang Salmo 23, kanang Salmo 23, 1-6, nakana siya, Salmo ni Salmista David. O na ang iyang Salmo sa iyahang magbalantay. Igsoon, naibalo siya, nabisang pag maabot kaniyang kamatayon. Bupuyo siya sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan sa kinabuhi. Igsoon, manghimong kalmado ang imong kinabuhi kung nahibalo ka kung asa ka paingon. O mahimong kalmado ang imong kamatayon kung kahibalo ka kung asa ka paingon ini kamatay nimo. Adunay usa ka tigulang nga tao nga diin nasakit o hilabihan ka grabe nga sakit. Ug ang doktor miadto dali nga miadto sa iyang balay. Ug mingon ang mao nga doktor kaniya nga maayo nang mahibaluan nimo daan, sir. Nakamatyon nun naka. Sultihan gid niya ang mao nga tigulang. Ingon niya, sir, sultihan. Kasi may nakaatubang na. Nga kini mo ang mahal sa kinabuhi, murag di na gid magdugay. Mapait na inana. Ingon niya, sultihan ta ka, sir. Hapit ka mamatay. Tungod sa iyang nasakit. Pero kay ba mo unsay gibuhat sa tigulang na adunay managtian, may pahiyom siya. Na-smile siya sa doktor. Nagangad siya sa doktor, ni-smile siya. Ingon siya, ang Dios mga panalangin kanimo, doktor. Dok, ayaw kabala ka kung ako mamatay. Ingon ang doktor sa iya, ano man, tungod kay mauna ang akong gipangandaman, dugay na nga panahon. Wala siya mahadlok sa kamatayon. Ingon niya sa doktor, wala ako mahadlok sa kamatayon kay mauna ang akong gipangandaman. Dugay na ako lang gipangandaman. And finally, maangkon na ako. Kadaugan. Si Paul mismo ang kinabuhi, tingali ng iyang conclusion, dili nimo maangkon ang tinuod na kadaugan. Ang tinuod na kadaugan, hindi kamatay nimo. Ano man? Anong madaugon man, hindi mamatay? Kaya dito sa langit, wala na paghilak, wala na mga luha mo agas sa imong mga mata. Ang imong lawas ito di na masakit.
Kay kining atong lawas, lisan-lisang incorruptible body. Dili na madutlan og sakit. Dili na madugta nga lawas. Dili na madunot nga lawas. Ug dito sa langit, lunlon kalipay. Dili sa kalibutan, dili ka makaangkon ana. Mahimong mo katawa ka karon. Ugma, masulog na ka. Sulod ugma mo katawa na pud ka. Sulod ugma na pud, masulog na pud ka. Ano ang kinabuhi? Hayahay ka karon, ugma, magtingkot na pud ka sa kapait. Pero sa kamatayon, kung masiguro nimo, mamubiyak ka ni kalibutana na nakapangandam ka sa imong kalang. Walay problema mangandam ka nga makuha kag St. Peter. Makuha kag luna diha sa Forest Lake. Lamay kaya na inana. At least imong pamilya nga biyaan dili mag problema. Pero hagiton ko kamo. Labaw nga pangandami ang inyong kalang. Kay biyaan ug biyaan gyud nato ang kalibutana. Wala ka masayod. Walay masayod na sayod bisan usa ka nato. Si Rinan, 2022, 2 years ago, kauban pa nato si Adria nga gilamayan ang iyang mama. Karon siya na po gilamayan. Puhon, walay siguro, kinsa sa ato lamayan, ikaw ba o ako ba? Natural sa kinabuhi, ubiya ka ng kalibutan, ug mamatay ka. Yaan na to ang kalibutan, ug ang tanan, ang imong gihabuan, diri sa kalibutan, yaan ni malantaran. Kung ipangandaman nimo ang imong pagpuyo niining kalibutan sulod lamang sa 70, 80, 60, 40, 30 ka tuig, labaw nga pangandami ang imong kalag. Kay kung sa langit ka paingon, walay katapusan ang imong kalipay dito Pupuyo ka sa palasyo nga ang Ginoo mismo nag-andam. Pero kung sa impyerno ka mo paingon, kung unsa ka sakit ang imong kapait imong kinabuhi sa kalibutan, di lang na dublihon dito Kay dito kalayo ang musunog sa imo, pero dili ka mamatay. Mag-antos ka lang sa kasakit. Duha ang gihimo, langit o impyerno. Kung ayaw tuo, nga langit lang tanan, tunag yun na impyerno.